citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kapindusyentos kapamilyang nasunugan sa Barangay 23-C Davao City, nangayog na og hinabang. Governor Edwin Hubahib sa Davao del Norte o mga board member nga midaog sa milabay nga piniliay, nanumpa na sa katungdanan. Sa detalye sa ato mga balita, nangayo na og hinabang ang kapindusyentos ka mga pamilyang nasunugan sa Barangay 23-C Miniforest, Davao City. Kayang uban kanila, walay nahipos nga mga gamit tungod sa pagdali-dali og hiklin. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Magdasok una niining gamay nga tent ang pamilyang Paskwa panahon sa kagabion dinhi sa Barangay 23-C Gym human maapil og kaugdaw sa sunog ang ilang balay kagahapon sa kaadlawon sa Miniforest Boulevard, Davao City. Sama sa ubang bakwit nga naakaron sa evacuation center, nagpasibaw nga pait og lisod yun ang ilang sitwasyon. Matud ni Rosana Paskwa, tapot lawas ra ang ilang nasalbar atol sa sunog, sanglit paspas ang panghitabo ug paspasab nga mikanit ang kalayo padulong sa ilang balay. Igo na lang midagan palayo sa nasunog nga balay ang pamilyang Paskwa aron masalbar ang ilang kaugalingong kinabuhi. Pait kayong tang diri nga kuan kami nga sunugan kay wala dili pa kompleto sa gamit. Kay wa man dinadala kay sutoy naman lang jud mi kay dool naman kayo ang kayo sa amuang balay kay murag ikatulo lang migikan sa nasunugan. Muna nga diretso gid nga amuang kuan bahala nagwa madala. Basta safety lang mga bata. Habol pa og banig. Mao pa jud ang naabot. Wala pa kaldero, di pa mi pangkaluto kay way kaldero. O ganang mga gamit pang kusina wala pa. Katupang kuan banig. Manawagan ko sa amuang mahal na mayor diri sa Davao na matabangan mi diri nga among kahimtang karon nga nahitabo nga wala man jud ni tuyo nga unta matagaan bi mga maskin og kana mga financial lang nga ginagmay nga makatabang sa among pangadlaw-adlaw nga mga galastohon diri. Tungod tapot lawas ra usabang iyang nadala, nanawagan og hinabang si Pumbaya Mindalano nga rentera sa lugar. Matud ni Mindalano na og daw apil sa sunog ang mga stocks nga accessory sa cellphone nga iya untang negosyo. So para kuan raman ang gihatag ra sa mga gapon kay banig og katong isa ka habol. Wala na ilain, sir. Wala na ilain ya kami nga mga borders kung wala pud mi mag reklamo nga tagaan mig kuan dili mi nila tagaan gahapon. Ang tagaan ra daw ang kanang nasunugan sa balay niya parehara man ang borders ug ang renters ang tagiya sa balay parehara na sila nasunugan. Base sa partial report sa CSWDO as of June 28 karong buntag, ana sa 217 ka mga pamilya apektado sa sunog dinhi sa Barangay 23C Boulevard ng syudad kagahapon sa kadlawon. Diin 112 ka mga balay ang totally damaged, upat ang partially damaged ug tulo ang slightly damaged. Sa kinatibukan na naa sa 119 ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Sumala sa City Social Welfare and Development Office, nakapahigayon na sila og validation sa mga nasunugang residente sukad kagahapon. Apan wala pay pinal nga data kung pilagyod ka mga pamilya ingon man individual ang gikinahanglang mahatag ang kinabang. Nagpasalig ang CSWDO nga doon na sila ipanghatag nga financial assistance sa mga apektadong residente aron dunay magamit sa pagpatukod balik og balay. So we provided yung basic pagkaon nila. So until today, nag-provide pa ta. And then we also provide katong atong gamit nila, basic na panginahanglan, habol, of course the basic needs nila kay wala naman saplot lang ang ilang dala. We conducted already the validation gahapon pa siya. Now we are now in the process of finalizing our data
to get the 100% katugyo tanan, captured na nato ang totally damaged and every katong household kinsa tong mga napektado. With regards kung papaano sila, ang CSWDO is working now para sa financial assistance for those totally damaged and partial damaged, for those affected community or individual and families. Gawas sa emergency mobile kitchen gikan sa lokal nga gobyerno, duna sab gimuntar nga nutrition corner aron mamonitor ang mga bata. Naasab ang Red Cross aron mamonitor ang kondisyon sa panlawas sa mga bakwit nga naa sa gym. Okay lang sir, so far naadjud makita na mga underweight na bata, na mga pero giamo siyang ginamonitor namo sila, pero everyday man good para inaani nga naay panghitabo na open ginaamo ang center, amo ang mga doktor, amo mga staff para po mo assist sa ilahat for check up gina sila. Naay nagdiarrhea ang bata, tapos syempre gina-assist magina namo, ginamonitor namo. So far karon among gimonitor okay namon pod siya. Nang hinaot ang mga nasunugang residente nga unta mapaspasan ang paghatag og hinabang pinansyal aron makapatlukod na sila og balik sa ilang balay. Sa record sa Bureau of Fire Protection, mukabat na sa 247 ang natalang sunog sa Davao City sukad Enero 2022 hangtod Hunyo 27, 2022. Ug gibanabanang anaa sa 11,647,200 pesos ang kinatibuk ang danyo sa sunog nga natala sa syudad sukad nitong Enero hangtod kagahapong adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nasunog ang compound sa Philippine International Development Incorporated (FIDCO) sa Baliwasan Seaside sa Zamboanga City sukad alas 11 kagabi Hunyo 27, 2022 o gideklara ang fire out human sa 13 ka oras kon Martes na sa udto 2022. Ang FIDCO usa ka export and manufacturing company sa mga produkto sa lubi sama sa crude coconut oil, refined bleach deodorized coconut oil ug copra expeller K. Mismong si Mayor Beng Climaco ang nangunay sa pagsuta sa sunog nga misagko hinuon sa pagre-route sa mga sakyanan. Nanawagan si Climaco og pagsabot sa mga naapektuhan sa rerouting sa mga sakyanan. Wala hinuoy na report nga injury sanglit ang sunog naa lamang sa sulod sa compound. Imbestigahan pa sa Bureau of Fire Protection ang sinugdanan sa kalayo. Nanumpa na alang sa iyang ikaduhang termino si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib kuyog ang mga board members ug pipila ka mga opisyal sa Tagum City nga iyang kauban sa iyang partido. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Nanumpa na kaganinang buntag si Davao del Norte re-elected Governor Hubahib at ubangan sa iyang katawhan sa Davnor Gym dinhi sa Tagum City. Kuyog sa gobernador ang iyang duha ka hamto nga mga anak sa iyang pagpanumpa. Sa iyang inaugural speech, gisaysay sa gobernador. Our inauguration today marks a new beginning, a turning point in our history as a province. And I call today for a renewed spirit of unity, a new spirit of love and cooperation alang sa tanang mga new elected officials. Ang mga kaalyado ni Hubahib sa Partido Reforma nanumpa na usab sama ni Davao del Norte 1st District Congressman Pantaleon Alvarez. Nanumpa usab ang mga kaalyado ni Hubahib nga mga board members ug konsehal sa Tagum City. Sa susamang aktibidad nanumpa usab si Davao del Norte 1st District Congressman Pantaleon Alvarez. Sa iyang pagpamulong, nagpasalamat si Congressman Alvarez sa suporta nga gihatag kaniya sa katawhan sa unang distrito. Sa iyang pamulong, nagpasalamat si Davao del Norte 1st District re-elected Congressman Pantaleon Alvarez. Sa tanan nga gisaligan sa yugos katungdanan sa mga katawhan. Aron mo serbisyo og tulo ka tuig maigsuon ko kanatong tanan. Congratulations. Giauhag nako ang tanan nagisaligan sa yugos katungdanan nga maghiusa kita sa paghatod sa serbisyo sa katawhan. Tulo ka tuig, mubo kayo. Busa kinahanglan gyud nga paspasan nato ni
paghatod sa serbisyo. Wala mo tambong si 2nd District Congressman Alan Duhali ug si Tagum City Mayor Ray Chung-uy. Natunga ang mga political leaders sa Davao del Norte ni atong milabayng elections apan wala matunga ang handom sa katawhan nga mulambo ang ilang sitwasyon ug mahatagan og igong suporta sa ilang panginabuhian ug manimuyo nga luwas ug malinawon. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Human sa duha ka tuig, madayo na ang face-to-face nga selebrasyon sa Lanzones Festival sa isla sa Camiguin. Ani ang report ni Bobby Lagsa. Andam na ang Camiguin Island nga magpahigayon sa tinuig nga Lanzones Festival karong tuiga. Ang Lanzones nga tinanom sa Camiguin giilang usa sa pinakatamis nga Lanzones sa Pilipinas tungod kay nakatabang sa iyang pagtubo ang volcanic soil ug ang klima sa isla. Sa wala pa mihapak ang pandemya, kada Oktubre ginaypahigayon ang maong aktibidad. Apan duha na ka tuig kining wala gihimo nga face-to-face nga pagsaulog tungod sa hulga sa COVID-19. Matod ni Camiguin Congressman Jordan Jesus Romaldo, nagsugod na sila og istorya kabahin sa pagpahigayon sa Lanzones Festival. Ready naman ta kay as I said 85% fully vaccinated na. Then paspas na kaya itong booster. Ito ako na second booster. Daghan nagtanaw sa akong second booster ba? Second booster na. So okay gyud kayo. Okay, ibalik na akong ekonomiya sa probinsya. Sa talaan sa Camiguin Tourism Office, mukabat sa 800,000 ka mga lokal ug international nga turista ang mobisita sa Camiguin matag tuig. Sa pagkakaron, nakatala sila og 500 ka mga turista ang mobisita kada adlaw. Sa kabahay ni Governor Xavier Jesus Romaldo, iyang pakusgan ng serbisyo sa panglawas sa katawhan aron layo sila sa sakit. Tungod kay gusto ni ini nga mobalik na ang kalagsik sa ilang turismo. Ipadayon lugar gyapon nato ang dugay na program na mo lugar sa atong grupo. Ang 10-point agenda na mo. Plus one yun na may COVID. Pero napod ko'y susulod ana, napod ko'y very specific commitments dito sa campaign. So mo to kaganina kung isip na kapahuon yan dapat mahumbalik ka na the next 3 years. For example, sa health. Aron mas makasuroy ang mga bisita, ang kadalanan iya usab daw iplastar aron mas masayon og luwas ang pagbiyahe sulod sa isla. Tourism is the key lugar yun sa yung mga central na drive sa economy. So, we've seen nagyunsa na itong pagdala ni Gov JJ sa COVID na safe tayo. So that's a good launching pad for opening up further ang tourism. So we can expect this year mabalik na itong atong mga events sa tourism like the Lanzones Festival. Matod ni Congressman Romaldo, 85% na sa mga residente sa isla ang nabakunahan na o nakakuha na sa booster shots. Kung gusto ka moadto sa isla sa Camiguin, manukad ka sa Balingwan Port sa Misamis Oriental, sakay sa Roro o mukabat sa usa ka oras og tunga ang biyahe aron maabot nimo ang isla sa Camiguin. Arat na! Bobby Lagsa, Newsline Philippines. Stay safe! At tangi! Casa-Casa 2022 sa Zamboanga del Norte, gablihan na tribong Subanen. Nagmaya sa kadaugan ni Governor-elect Rosalina Halos-Hus. O kapinlibo ka mga sako sa binhi sa humayog mais. Gipang-apod-apod ngadto sa mga mag-uuma sa Laak, Davao de Oro. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika.
want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gisugda na ang Kasakaza 2022 para sa usa ka semanang selebrasyon sa inaugurasyon ni Governor-elect Rosalina Halosos. Pasalamat kini sa kadaugan nga naangkon sa katawhan sa Zamboanga del Norte, labi na sa tribo sa mga subanen. Ani ang report ni Naina Diestro. Kadaugan Run Challenge nga gisalmutan sa mga nagkadiang grupo sa mga marathon runners sa tibok probinsya sa Zamboanga del Norte ang nagbukas sa simanang aktibidad sa Kasakaza 2022. Gawa sa Kadaugan Run, gisugdan sab ang beach volleyball tournament nga gidula sa Kabaybayunan sa Sunset Boulevard sa Dapitan City. Di sa mawala ang display sa mga nagkadiang produkto sa probinsya, ingon man mga klase-klaseng pagkaon sa Agro Trade Fair. Tanang negosyante imbitado sa pag-display sa ilang mga baligya sulod sa Zamboanga del Norte Sports Complex Oval. Busa ang negosyanteng si Janet Topia na inganyo sa unang higayon nga magbaligya og mga soft drinks, tubig, ingon man mga noodles, candies ug uban pang mga klase sa pagkaon sa mga buot musuroy sulod sa Oval. Nalipay siya kay bisan gamay, aduna siya kita, labi nga libre rasab ang iyang pwesto. Enjoy ra po din, at least na ara po mi na income sa kada anhin namo diri. Nara po na natabang sa among inaning magkuan negosyo, okay ra man po sa amo ang side. Di wa man po ingon nga bayad ang amo ang area. Pero kung nalipay ang mga negosyante nga sama ni Janet, mas nalipay ang tribong subanen sa Zamboanga del Norte sa naangkon nga kadaugan ni Governor Halosos. Kay para kanila, kadaugan sab ang naangkon sa ilang tribo, labi nga gihatagan ni Governor Halosos og importansya ang ilang mga tinuhuan ug kultura. Tungod sa lagsaong higayon, kani-kani mo ang lugar, wala miso ka ni. So nalipay mi. Lipay kami sa tungod ni sa inahan ni nanay ni niya. Sa pagdagami ko ni ma'am ni ang gobernador, nabati na namo ang iyang panulti. Ang gusto niya ang suban niya yung i-promote. Usas mga aktibidad sa Kasakaza 2022 ang pagpahigayon sa buklog sa tribong subanen isip pag-ila kanila nga mga naunang tribo nga nagpuyo sa probinsya sa Zamboanga del Norte nga napasagdahan ug nakalimtan sulod sa pipila ka mga katuigan. Gilingaw sab ang mga katawhan sa Reggae Night, ingon man sa gihimong fireworks display. Naina Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Kapinlibo kasako sa binhi sa humay ug mais ang giapod-apod sa mga asosasyon sa mga mag-uuma sa lungsod sa Laak, Davao de Oro. Ang distribution sa mga binhi ubos sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o Regular Corn Program sa gobyerno. Mismong ang LGU sa Laak pinagi sa Municipal Agriculturist ang nag-apod-apod sa 1,000 kasakong binhi sa humay o 46 kasakong binhi sa mais. Ang mga benepisyaryo mao ang mga Farmers Association sa Barangay Kidawa o Kaligutan nga nagtinguha nga mulambo ang produksyon sa mga mag-uuma. Paagisab kini aron matabangan ang mga mag-uuma nga mulambo ang kinabuhi ug masiguro makasustener ang igong supply sa pagkaon sa matag pamilya. Gisuportahan gyud pag-ayo sa lokal nga gobyerno sa Mati City, Davao Oriental ang programang Rehabilitation of Persons Who Use Drugs sukad tuig 2019 sa unang termino ni Mayor Michelle Nakpil Rabat. Sa report ni Mati City Anti-Drug Abuse Council Focal Person Jose Moring atol sa ilang quarterly meeting, migawas nga 5.5 million pesos ang nagasto sa syudad alang sa programa. Gikan tuig 2016 ang report sa CADAC adunay 458 drug pushers
users ang nadakpan, 177 ang nasulod sa Balay Silangan Rehabilitation Center. Pero adunay 814 drug users ang may graduar sa CBDRAP nga i-enroll sa Yakap Bayan Program. Sa kasamtangan, adunay 166 ka mga PWUD ang na-enroll sa Yakap Bayan Program diin misaad ang DSWD og 100,000 pesos nga assistance. Sa 26 ka mga barangay sa Mati City, duha na lang niini ang wala pa gideklara sa Oversight Committee nga drug clear. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!